Mayong muta ako si Elber Sumalpong. Karon atong tun-an ang pagpili sa mayong sayon sa durian. Sa pagpili og sayon, gamiton na to ang blade or cutter. Ang importante makapili tag sayon nga quality or himsog. Ang timailhan nga himsog o quality ang sayon, sinaw siya og dahon. Ang likayan to sa sayon kanang pagkat